nimo ba? Ay. Kanon lagi nimo na. Bukang kalayo ato magdadala na bukang. Di lagi kanon na. Lakaw nakaw. Pak. Ganga oy. Ganga mas panahon karon. Maglami man kay mo ato sa kilid sa pa. Sa ba? Dala picnic. Ganga oy. Agaron sad ako si Jason. Kaya akong kauban nun. Pak. Unsa na ko? Son, kanang magkuan ta ba picnic ta? Kay murag ganga sa panahon oy. Dito lang ta mag nature. Ay bitaw no, tama pud ka ba kay murag igang bitaw kayo. Lami jud kay ikuan ba. Lami kay kuan ba picnic picnic bitaw mo akong gusto pud ba. Tara. Tara. Biay sa nang gibuhat ya, unsa man di gibuhat? Sige kag bulad-bulad ya. Ay, ang kini. Inadlaw ra ba ko ani? Ala biyaan ako ni, biyaan ko ni. Da biyai na. Tara. Ah, tara tara. Tara, unsa man kuan? Unsa man buhat? Unsa kayo? Ang atong dalon ba? Ayo ang tama di wa di ka dalon di. Mapasmo ta dito. Unsa imo ha? Ang dalon. Kanya-kanya lang tagdala. Unsa di mong dalon? Ako lansunis. Oh, lami to lansunis, dala lansunis favorite na ko na ba. Mm. Dala lang kog kuan, bahaw. Sige. Nya ang sudan. Pak. Wala lagi may sudan sa balay lagi. Na may sudan sa balay. Unsa man ang sudan dito? Gulay. Oh, gulay lami to unsay subak. Ginamos. Ay lagi nang ginamos lagi kay di ko ganahan ana ba. Pakita laglain. Pilianan nimo oy. Dili na ka ginamos. Mura man kag naa dato kay di ka makaog ginamos. Dili kay hapdos akong diri tinaog ginamos ba. Sakit na akong diri. Sige lang, tunda lang dito. Sus kapilian ba nimo mura man kag gwapo. Tara ang dagway nimo maglupo. Unsa pa nimo gidalason? Nya kulang naman mo abroad ka. Habol. Pak. Habol. Unsa ka nimo habol? Picnic makatatulog-tulog ta dito, di ba? Abi po na imong gidala nga mura mga tent na na dia. Unsa man po na imong dala? Dala ko kanon luto. Asa nimo na isaksak? Sige lang, luto naman ni daan. Ah, luto na daan. Okay ni akong paborito. Ay nahilabte, dito na lang na. Sige sige sige. Tara tara tara. Nya dalon na ko ni. Tara. Yun yung gidala nga perti man ang dagan mo. Gidala naman nimo tarang gamit niya sa balay ninyo. Ako ni gamit ito. Taysa, taysa ka jud, taysa ka jud. Kanang paulay sa paulay. Pak. Paway sa kanang nakay dala puspuro? Wala ra babi ko ikaw ra dala. Ay nihabag. Bugat lagi akong gidala pud o nga kadaghan akong gidala. Kagad-gan ang puspuro, wa gi ka nagdala ba? Kompleto na imong gidala. Di ko na makayo. Nya sabing balik sa tuaron. Butang sa na, butang sa butang na to. Di kay di na ko mobalik uy. Ikaw balik. Adili ko. Palayo ato. Ikaw na lang. Bugat akong dala oh. Ikaw la balik. Na. Sakit ra lawas. Ikaw na lang lagi. Kay ako na kuan bantay na atong gikuanan diri. Basi kaunon nimo na ba? Ah, dili lagi. Pak. Kaunon lagi jud nimo. Paabot ko sa imuha, dili. Kanon jud nimo na. Dili, dili. Giatik ra ko nimo kay kanon nimo na. Dili lagi. Lakaw gud dito, balikin na to imong puspuro. Basta di ay nila nimo ni jud ni kaunon. Dili lagi. Si kanon nimo ba? Nayabag man mataan ni lakaw na dito, di lagi ko na kanon. Kaunon lagi nimo na, giatik ra ko nimo nga binlan, ibilin-bilin ang puspuro kay imo nang kanon. Imo ra jud kong gibinuangan ba. Dili lagi, lakaw na gud dito. Maabtan tarong ulan rin atong trabaho. Ikaw lang lagi. Bugat kay na akong gipas ano. Ay ikaw, ikaw jud ikaw kay ako'y nanghagad nya ako'y imong pabalikon. Ayaw jud kaon ha, ayaw jud kaon ha. Basta dili dili dili. Bantay ka pag mahilabtan jud ni ay. Dili lagi. Basi kaunon jud nimo. Dili lagi, dili kanon na. Binuangan na jud nimo ba? Wa ta ka gibinuangan. Gina, nakaw nakaw. Wa nakaw, gina kay pero madali ta, maabot na ta sa tuan ba no? Unsa na magutang kang bataa kan. Yabag dalon na ko ni. Ayaw ibili na. Magagago na pud kang kalayo ato magdadala na pud ka. Di lagi kanon na. Lakaw nakaw. Saon magtuna. Ayaw jud kanon niya. Lagi. Ikot na ko ni. O ikot nagtarong. Di na ko na kanon. Lakaw na dito ko. Yabag mo mataan mo ra man salig sa kuha. Lakaw nakaw. Lakaw na ba? Lakaw na ba? Si kanon jud nimo. Di lagi. Si kanon jud nimo. Di lagi lakaw nakaw. Lakaw na. Uy bahala ani. Lakaw na to pagdali kay aron maabot tag sayo. Nagulat ko diri. Kana ha, ayaw ka na ha. Di lagi. Lakaw na. Ayaw jud kaon na na ha, basi kaonon nimo na ba gibinuangan na jud ko nimo. Ayaw jud kaon na ha. Yabag mo ning bataan ni. Abi man ako nilakaw na. Nibalik pa di lagi ko ni kanon. Unsa man ning bata, wa man jud kisalig sa kuha, lakaw na dito. Madugay di tanim trabaho ba. Bantay kay ilaron lang jud ko nimo ba. Ay. Kanon lagi nimo na, ah, bahala ka. Ay jud ka na ha. Ilaron jud ko nimo ba. Kumusugot nga ilaron ko. Di jud ko mulakaw. Di jud ko nimo maisahan. Diri ra ko. Ilaron ko nimo ha. Ako rin bantayan, di jud ko mulakaw. Sugo-sugoon ko niya kay iyahang kanon. Di na pwede, di ra ko. Awa, tanawa, naji plano oh, naji plano kanon oh. Giatay man yung bataan ni. Naji plano kanon niya ni. Ay. Dugaya tong bata ato eh. Bang. Nga ang kayo nga gibilin mo puro mag-picnic gani dapat naa na jud na ingana. Kayo eh. Di jud ko nimo maila, di ko mulakaw dre. Magutom naman gyud. Kanon na lang siguro ko ni. Di mang dugaya niya. Ano, bahala siya. Bang. Ngayon, gibilin-bilin niyang puspuro. Daan ko palagi. Kanon jud lagi nimo. Lagi kanon lagi jud nimo ginaila na jud ko nimo ba. Dugay man kay ka. Dugay, ah, ikaw layo ka ito. Asa naman di ka? Digbantay ko imong kaonon, kaonon jud lagi nimo. Ay, nayabag wa man di ka nilakaw. Wala kay masig kaonon nimo. Ganina ra ko pinaabot sa imuha dire. Di gikaon. Ganira mo po ko diya. Gikaon na lang ako eh. Kay gutom kay pinaabot sa imuha. Nayabag Daan ko ang palagi. Bang.